guys, meron tayo ngayon kalaban taga San Bali. Ayan, tingnan natin kung ano magiging laban natin. Abangan nyo guys, ito lalaro na kami. Pangalawang laban na kasi namin ngayon. Bali, abangan nyo. Maraming salamat. Subscribe. Ayun, start na tayo. Bali, si Boss Pau Pau daw ang bala. Siya daw ang pinanser.
Talaga.
Ha? Yan nagsabi. Ako, paupo muna dito sa katabi mo. Yan. 8 times 1 po natin para malinaw. Pwede pa lang ito. Next game tayo. Ayan. Pwede 3, super zoom, pwede 1. Yan. Bert, pinasa kay Buban. Buban, pinasa kay Bert. Bert, tumres. Pasok! Yon guys. Anong team to kay Arnel? Team Mosh, nagdadala ng bola. Mosh nagdadrive. Mosh, tinuloy. Pinasa kay Bert. Bert, sumasalaksak. Bert, pinasa kay Kuya. Nakuha ni Kuya. Kuya, nagdala ng bola. Out balance pa nga. Bert, sumasalaksak. Pinasa kay Mosh. Mosh, tumres. Wala. Tumres, wala. Nakuha ni Kuya. Foul ang tawag. Buban. Sinasa kay Kuya. Tumira. Wala. Pass break. Loose ball nga. Bert. Pinasa kay Kuya. ISO. Wala. Hindi pumasok. Kuya. Yun. Pinasa sa kampe. Tumira. Wala. Kuha ulit. Bumamba. Wala. Wala pa rin. Joseph. Wala pa rin. Ni Kuya. Buban. Pinasa kay Mosh. Easy basket. Oops. Okay. Kaka-out mo lang, Tob. Yung ba ganagad? Uli. Good. Bumomba. Tumira. Easy. Wala. Foul. Joseph. Easy basket by Joseph. Ayan. Bert, dumidribble. Bert, kumocrossover. Oh. Pinasa ulit. Mosh. Dumride. Joseph. Hanap na mapasahan. Ni Kuya. May pinasa ulit. Foul ang tawag. Ayan ang ating audience. Kaway-kaway naman dyan. Yun. Joseph. Pinasa. Wala. Pinasa. Hanap na mapasahan. Pinasa ulit kay Joseph. Pinasa kay Kuya. Wala. Nakuha ng
Wala. Wala pa rin. Joseph. Pinasa. Pinasa ulit. Wala. Easy basket. Yun. Buban. Buban. Loose ball po mga kaibigan. Pinasa. Pinasa. Lazaro. Wala. Dumarive. Pinasa. Nakuha. Tumira. Wala. Bird. Pinasa ulit kay Buban. Buban may balak na itira. Buban. Wala, labas muna. Bird. Pinasa kay Bird. Buban may balak itira. Tinira nga. Wala. Nakuha. Joseph. Nag-drive. Joseph. Dikdikan. Foul. Foul ang tawag. Pinasa. Pinasa ulit. Joseph. Wala. Bola ulit ng... Anong team nga ito? Grabe, naagaw. Naagaw ni Buban. Mos. Foul ang tawag. Teams pala. Yan. Change court na mga kaibigan. Joseph nag-dribble. Joseph sumalaksak. Tumira. Wala. Foul ang tawag. Pinasa. ISO. Pinasa ulit. Yan mga kaibigan. Tumira. Joseph, floater. Labas ang bola. Pinasa. Bert, tumira. Wala. May mura pa. Pinasa. Joseph, nadadala ulit. Joseph. Joseph, bumabody-body. Tumira si Kuya. Wala. Tapos guys. Ayan si Kuya. Ayan, Buban. Pinasa kay Mosh. Mosh. Floater. Wala. Buban. Pasok. Ayan. Pogi points by Buban. Dribble huli. Nahuli si Kuya. Nakasobrahan sa dribble. Okay lang yan. Pero bola nila humingi siya ng foul. Kuya, tumira? Wala. Nakuha ni Joseph. Joseph. Pass break kay Buban. Buban, dadakdak. Wala. Sayang guys. Sayang guys, mukhang nag-aalit ang mukha. Wala. Nakuha ni Bert. Huli. Napakatigas ni Bert. Nakuha agad yung bola. Labas. Kuya, nakuha. Oh. Dumidribble. Kumukross-over to. Wala kay Irving. Tumira. Wala. Sobra. Wala pa rin. Nakuha ni Bert. Pass break kay Buban. Buban. Wala pa rin. Maalat. Maalat ang ating vlogger boy. Medyo maalat. Dalawang beses na error. Nadalawahan ka dun. Sure ball ka lang dapat, tsaka relax.
para ma-shoot mo yung bola. Tsaka huwag ka matataranta. Ganun lang. Pang, wala pa rin. Wala pa rin. Kuha ang bola. Magaling ang sentro. Itong nakadilaw. Ito. Yung. Malakas to sa ilalim. Buban. Buban. Pinasa kay Mosh. Mosh, tumres. Wala. Sobra. Kuya. Joseph ulit. Easy basket. Anong score natin? Uli. Buti nakuha. Mosh, pinasa. Kuya, wala pa rin. Kuha ni Joseph. Agnas. Pinasa. Easy basket by Kuya. Fast break kay Mosh. Easy basket rin. Bilis lang. Ang bilis lang nabawi. Labas ang bola. Joseph may balak na itira. Kuya tumira. Wala, sobra. Napakalakas. Bato, ding ang bato. Ding ang bato, Darna. Bert may balak na itira. Buban. Buban may balak na itira. Buban. Wala. Sablay. Joseph, kumakatawan. Ayun, uy, kumakatawan. Pinasa. Tumira si Kuya. Wala pa rin. Nakadalawang tira na ulit siya. Ayun, si Violet. Violet. Tumira. Violet. Easy basket by Violet. Hey. Easy basket by Joseph. Napakalakas. MVP of the game. Joseph. Anak ni Kuya Gani. Mosh, pinasa kay Pumukol. Easy basket. Ang lupit mo, Bert. Loose ball by Kuya. Mosh. Mosh, may balak na itira. Kuya, tumres. No good. Na, tumatakbo na. Tumatakbo din ng oras. Oh, ISO. Yung. Sobrang sa lakas, guys. Bert. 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 Umeke. Easy basket kay Bert. Napakalakas. Pull up. Napakalakas ni Joseph. Easy basket. Marunong to si Joseph. Mosh. Mosh. Bert ulit. Wala. Wala pa rin. Nakuha ni Mosh. Easy basket. Joseph. Pull up. Pasok. Easy basket by Joseph. Buban. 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 Binalik. Buban. May balak na itira.
May balak na ititinira nga. Easy basket by Buban. Lingon ka sa camera. Lingon ka sa camera. Yun, lumingon. Pinasa, binalik. Tumira. Wala. Fast break. Mosh. Wala pa rin. Pinaglaruan pa. Tumira. Easy basket. Napakalakas. Close ball. Mga kaibigan. Yan mga kaibigan. Binalik. Wala. Joseph, napakalakas. Napakalakas naman. Ito ang asawa ni Joseph. Nanonood guys. Napaka-cheer naman ito. Sana all, napaka-sweet. May taga-cheer. Ang asawa ni Joseph. Ayun. Ay, andito po ang kanya misis. Buban, wala. Nanonood pa lang ang kanyang misis. Kaya napakagaling. Pinasa ulit. Joseph. Easy basket. Fast break na yun, dapat. Bert, pinasa. Buban, tumira. Wala. Kuya, dumiretso. Traveling. Traveling. Nasobran sa lakad. Kuya. Pinasa kay Bert. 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 May balak na itira. Easy basket. Layo nun guys. Ang Steph Curry ng Parkview. Pinasa kay Joseph. Easy basket by Joseph. Andito ang kanyang asawa nanonood. Yan guys ang mga crowd. Buban dumidikdik. Buban ay pinasa. Kuya, wala. Isa pa. Wala pa rin. Isa pa. Buban dumidikdik. Bert. Nagpapasabay. Giba ang ribs. Bumababa naman eh. Binalik. Tumira ulit. Wala. Nakuha ni Kuya. Good yan, Joseph. Buban. Nahuli. Mababa nga ng dribble guys. Wala guys, pressure. Bert, pinasa kay Moss.
Mosh tumira. Bang. Ito ang mga crowd. Ayan, mga nanonood. Dami guys. Joseph nahuli. Buban tumres. Wala. Lazaro tumres. Wala pa rin. Dalawa ng tres. Buban ulit tumres. Yun. Easy basket. Boss, anong masasabi mo? Ay, maganda yung laban namin ngayon. Medyo hindi kami nahirapan kasi dun sa nakaraan. Kaya, laging okay. Ito ba nung nanalo kami ngayon? Maraming salamat sa mga nanonood. Support Bicolano Elvin Vlog. Okay guys. Hi kayo. Yan. Mga crowd. Yan, napakadami. Okay, bye guys.